Straight to the point. Now ato may galang hagpaton ning tubag ni statement ni Congressman Doc Flasco. Nagikihan naman ni mga higala sa ombudsman. So nitubag siya mahigala niya sa statement niya. Unya kini niyang statement ang mga tao gyud may mohukom ani. Kay imo mahigalang ipaagi og balaod ni medyo duna mga higalay puruhan si Doc Flasco nga by technicality dili sa maigo ani indekin. Straight to the point. Dunay puruhan. Bisa maklaro pa ng ebidensya niya, medyo kay iya naman mahigalang gi katarungan nga ang iyang pag-adto kuno sa London official trip kuno to Mahimo nga iyang palutsan ang balaod ini pero ang mga tao mahigala makagalaan medyo mo'y lisod niyang palutsan. Kaysa ato pa iya mahigalang priority ang pangadto gyud sa London, bahala nagmaigog bagyo iyang mga tao. Straight to the point. Mo nagiingon nga Doc Flasco paglaom sa kinto, pero wa hikit pagbagyo. Ato lang ning agi katawa mga kaigalaan. Kay kini niyang statement akong pisa-pisahon ang mga punto, mga sukit ng paminaw. Hastag mga mayor nga iyang gida dito mahigala sa Europe. Apil nga magmahay na niya day. Straight to the point. Kay si Doc Flasco na ning kamot og lusot sa iyang kaugalingon, bahala na tong ubang mayor unsaon nila pagpalusot tong ila. Tanawa ang mga punto mahigala nga naning kamot sa lusot sa iyang kaugalingon. Niya una. Ato tagsaon ng mga punto. Kaya sa ubos-ubos na dito na sa nilusot sa kaugalingon. Unya, mo lagi na akong ingon, ang kanang babaw-babaw, doon ay mga punto nga nangupya sa mahigala sa answer ni Cristina Garcia Flasco, ang iyang asawa. Kay iyang asawa parihamas nagtubag nga naabot sa November 4 kuno, nya nasa atin sila kuan, mamao. Dili sa ubos, doon na mahigala iya pong palusot nga kaugalingon. Tanawa akong klarohon. Ingon siya mahigala iyang statement ni ang second paragraph sa iyang statement nag-ingon, maklaro ba ni sa mga tao kaog kuanday? Maklaro ka ni sa cellphone, maklaro no? Klaro tingali ni. Sige. Nag-ingon din sa iyang second paragraph, to clarify, my travel to London was an authorized official mission as part of the Philippine delegation to the World Travel Market. Mato pa niya. So iyang giklaro, kay iya naman sa ombudsman, nga kaning iyang travel, kabahin siya sa delegation sa World Travel Market. Pero kini iyang tubag mga higala, sa unahan, maura po din nagbitik niya sa iyang kaugalingon. Tawa akong i-point out ninyo Ang sunod nga mga paragraph, labi na sa ubos, maura mo tubag nga mabuking siya sa iyang second paragraph. Straight to the point. Kining maong katarungan, medyo katarungan ni nga mabitin ang mga mayor ani. Kay ang mga mayor, pag adto nila mahiga London, kinis Doc Flasco man ni mohatag og statement yun. Ang ihatag og statement si Cristina. Pero Doc Flasco wa mohatag statement hantod nga gikihas siya. Gikihas Doc Flasco og ang mga mayor sa 5th district nga kuyog sa ilang biyahe dito mahiga London. Straight to the point. So tungod kay na may kaso, malagmit ang tubag ni Doc Flasco nga formal ani nga to sa ombudsman. Mo na ni kining niya asang statement. Straight to the point. Ang mga mayor ani may magliso day. Kuha kayo nakin. Kaya yung Doc Flasco part man sa delegation. Unya ang mga mayor day nga to bakasyon man. Personal ba yun nga charge to your personal account matod pa sa travel authority nga gi-issue ni Gov Pamela Baricuatro. Kaya ang ilang pananghid naaman mahigalay later nga moadto sa London para sa vacation. Pahamak ni ang mga mayor vacation ang Doc Flasco kay part man sa delegation. Na medyo unahon Doc Flasco mulusot na kung ako bahala na mo ubang mga mayor saon ninyo.
Si Cristina mao'y head sa delegation. Si Doc Frasco part. Nya karon ang ebidensya mga higala ang mga mayor day ang letter ng ilang ikuan kay vacation man. In fact, nabita ingon ni Mayor Kinyo nga bakasyon tong ila. Unsaon naman ni pag-reconcile ron, imbestigaron naman sa DILG, imbestigaron naman sa ombudsman. So si Doc Frasco maningkamot og lusot nga ni adto kos gawas nasod official mission to. Bahala na mahigala tong bagyo kay ang iyang kapasmangil nga legal to ya, legit to niyang pag-adto kay part siya sa Philippine delegation. Unsaon man ni mga mayoron nga ang ilang pananghid na babakasyon. Maingon na sila nga, Doc Frasco, nga nung gibiyaan mo ako. Malagmit ani mahigala mo hangyo na po sa Cristina siguro dito. I-appeal na lang po mi din ha. Nga part na lang po mi delegation. Ang problema ani kay na may pananghid nga vacation to, personal man gani mahigalang kwartang gigamit kuno. Kana kung way sponsor ha. Nausaon naman ang pag-reconcile hindi kanya na hinayak na mag-ingon nga ang pag-adto vacation. Dako na magkalainan ang pulong delegation o vacation. Pwede pag maingon ang mga mayor nga ni adto as part of delegation / vacation. Or ilang ingnon nga ang pag-adto delegation, ha? Nanay bagong word ron. Unsa man delegation, unsa man but pasabot delegation og vacation. So kini Doc Frasco kini iya mahigalang statement nilusot sa paningkamot sa iyang kaugalingon. Unsaon man ni mga mayoron? Mingon ni mga mayor, oy Doc, na unsa na ikamor ba? Ikaw ba nagdana mo, Doc? Kanha unang punto pala na. Ato isunod ikaduhang punto ron. Straight to the point. Okay, atong balikan mahigala. Bida problema ha hasta inyong mayor ani sa kamutis ini kay maapil makaingon ayay ipit mi ani da. Kaya kini statement pa lang, Doc Frasco. Tanaw ha, ako ibalik gamay ha. Tanaw, ipakita lang ko gamay na yung sa statement, Doc Frasco. Tanaw ha, second paragraph ha, balik ko na ko. Tanaw na names. Okay na? Klaro man kayo na mga higala. Ang iyang giingon mga kaigalaan sa second paragraph to clarify, pagklaro ko no, sa Bisaya pa, my travel to London was an authorized official mission as part of the Philippine delegation to the World Travel Market. Tanaw may gala ang mga tao, suko naman, bagyong dako, tuakan suri-suri sa London. Asa may mong palabihon, granting for the sake of argument, appeal ka ni sa delegation, imong yung ipalabihin dito. Unsa man po imong unsa man ko na imong ikarepresentar dito sa London. Unsa man ko na maayo nimo nga naday ka suito da ka sa marketing aning sa tourism. Nya kanay mong asawa sa Cristina nangupya ra man ganit na og materials mga kaigalaan para sa pag-advertise sa turismo sa Pilipinas. Unsa man ko na imong ikapanghambog dito nga ikaw may representative kunuhay dito nga part kunuhay siya mahigalas delegation. Kanang imongan diha na Frasco tanan happy tanan Frasco astang kape na Frasco. Kaya ito lang ni agi katawa mga higala ha. Agi tayo katawa. Pagklaro ko no, sa Bisaya pa, pagklaro, to clarify, my travel to London was an authorized official mission as part of the Philippine delegation to the World Travel Market. Matod pa. Sa pagklaro, sa Bisaya pa, akong klarohon nga katong akong biyahe padong sa London, usa kadto ka authorized nga opisyal nga misyon, opisyal nga lakaw, isip kabahin sa Philippine delegation to the World Travel Market. Mao na iyang giingon. So ang kadto na yung pag-adtog London, bahala na mahigala og ma-issue sa yung gipalabon ang adto bisa pagibutang ta lang. Sa to pa wa nimo timang-timanga, mas importante gid ito nimo kontra sa imong mga tao diri nga maigos bagyo. Kana lahi nang isgutanan ha. Pero ano na gid magkalusot siya
Official to yung pag-adto eh. Lusot kag imong kaugalingon Pasko. Bahala na lang tong imong mga kauban og di makalusot kay simi-ipit man gyud mga kauban. Tanaw ho, ang pananghid mahigala sa mga kauban. Ako lang ka example lang kay daghaman ng mga letters ho. Kani usa ka letter ho. Example lang ha. Pakita ko to names sa letter names. Ang nananghid mahigala nga mangayog travel authority kay moadto sa London kay mo bakasyon. Be tanawar gud names gamay lang ha. Kani ho. Be atong i-zoom pwede pa man ma-zoom dong or yo. Mingon ni mahigalang iyang pananghid. Honorable Pamela Baricuatro, Governor Province of Cebu. Dear Governor Baricuatro, matod pas mayor, no? Naman tayo kopya. This is respectfully request. Doon ay problema sa grammar gamay, pero di nato daginoto na lang. Ingan siya, this is respectfully request from your good office and authority to travel to London on November 1, 2025 to November 7, 2025 for vacation. Wa na magkalimaon ning tubag sa mga mayor aning kalakiha o ang imo Pasko, wa may uniform. Makaingon na iya simi-ipit ang mga mayor ani. Ani palusot man Pasko yang kaugalingon part man sa delegation. Nya usa man ni ron for vacation man gyud ni. Kaklaro ana na-receive ra ba gyud? Official document ra ba ni kay na-receive ra ba? Na-receive sa Kapitolyo. Nya ang Kapitolyo ron gipangayuan na ba mga dokumento mahigala? Mapugos gyud ang Kapitolyo ani og hatag aning mao mga dokumento. I-submit ni sa ombudsman, i-submit ni ngadto sa DILG. So makaingon ang mga mayor ani kay nga oy. Oy, vacation man ning amo, ang Pasko delegation man oy, simi-ipit man. Mao lagi ni ba sa mamakak mga higala bida, wa na magkatunong. Kini ni ang naunsa ka sa NGC no, ingon siguro Pasko sa NGC siguro dai nga mulusot na ko ako ha, yahay lang sa taron. Lisod man kani o magkakaso-kaso nagpatubagon ng mga mayor. Inyo lang hangyoon sa Cristina pod nga Cristina. Himuin na lang mi diha og kanang certification pod diha be nga kana na ang napart lang pod mis delegation. Malisod man na nimong iingon ni Cristina day. Kay number 1 ni ana may letter nga for vacation. Number 2 ang travel authority nga gihatag ni Pambari 4 ngadto sa mga mayor. Example names, pakita example ha. Ako i-point out ninyo ha. Mo coincide for vacation man, personal man for vacation. Tanawa ang kuandong. Katong travel authority dong. Tanawa ra god. Ako i-point out ninyo ha. Kani katong usa, travel authority. Or katong authority to travel. Mo na siya title, may tanawa na. Katong usa, sige. Katong maghatag na ni Pambari 4 og kanana ang kuan. Kini ni ang authority. Kining iyang letter mo coincide ni sa authority. Nagihatag ni Pambari 4. Sa mga names, pangita sa gamay names be. Kini, ano to nara? Sige, gamay lang. Pagtagad mga higala ha. Dili ni mao katong usa pa gyudong. Katong usa. Authority to travel. Sige, ato yung point out ha. Ato yung point out. Asa man to? Authority to travel. Kato bang ingon nga you are kuan authorized to travel to kuan. You are given the authority to travel to London. Nada, tabangi ko no dayken. Katong kani dong. Mana ni dong? Authority to travel. Sige ha. Atong basahon. Ingon na. Honorable giingon dire. Sige kani. Kato balik to dong. Katong authority to travel dong. Kani. Phrase ko na gamay ha. Basahon ako. You are hereby granted. Mo ni ang gisuwat ni Pambari 4, gitubag ni ilang suwat. So, you are hereby granted an authority to travel to London on November 1 to 7, 2025. Gitagaan mo kato otoridad. Itagaan mo og permisyon. Maadto mo London gikan sa November 1 ato sa city. Nya giingon all expenses incurred in your travel shall be charged to your personal account. So,
Dili mga higala gyud mo maapil inis delegation kay kung delegation gani mo ang gobyerno may magasto. Ni coincide kini sa letter nga mangayog travel authority kay kini man gud may galang official kas gobyerno. Labi na ina ng mayor ka. Local chief executive ka mangayo kay gyud og travel authority bisan pa og official ba na imong adtuon seminar ba ka na dito, attend ka ganang government na gatherings ba kay pada ka ba ka ana. Mangay kag travel authority. Bisan pa o personal imong atuon mo bisita kag parente, mangayog gyapon kag travel authority. So kini ang papangayo ng travel authority ang pananghid vacation. Mo na nga si Pamri 4 ni hatag authority og giingnan pa sila. Kini mo ni sumpay ha. Lisod ni bakakon kay duha ka dokumento kini nga nag-coincide. Mingon no, all expenses incurred in your travel shall be charged to your personal account. Sa Bisaya pa ang tanan nga gasto nga imong magasto atol ining mong biyahe, i-charge sa imong personal nga gasto, imong account. So, dili di ay gobyerno. So, kung imong hangyoon si Cristina, aniron, nga, Sekretary Cristina, lusot-lusot na namog inyo, mabilin, maipit ang mga mayor ini. Butang-butangin na lang dihapon nga na, part na lang po misdelegation. Kana og ilang ipugos kana masango kana. Masango. Muna nga masimi ipit dayon ang mga mayor. Naning kamot og lusot si Frasco iya kamong mga mayor, ha? Shout out ninyo mga mayor uban. Gibiyaan mo Frasco ining kalakiha. Alkansi mo magsabot daan nga unsa may tugon-tugon sa London. Ha? Kasi Pasko nilusot na mag-iya nga para sa delegation niya iya mga asawa si Cristina. Dali na kayo ng hanyoon si Cristina nga, Chris. Hindi, Chris. Kuhan na diha. Butangin lang ng part ko sa delegation. Nakining mga mayon sa paghanyo niro nakahinayak naman og suwat ngadto sa Kapitolyo nga ang pagpananghid vacation. Musango kini. Ha? Tanawan ni mga naos mayor simi-ipit gyud mo ini kalakiha. Nanin kamot ni Frasco iyang kaugalingon ang iyang mga tao gibiyaan niya panahon sa bagyo hasta pa mo mga mayor po niya inyong gibiyaan niya mga tao dito pag bagyo nakaron po gibiyaan po mong Frasco. Kana ako gi-point out ninyo ha. So kanang iyang lusot ni Frasco nga ang mga tao mahigala ay mura mag sus Ginoo ko ning klasihas palusot mahigala ha. Nga di na lang gyud mo angkon mga na makasyon mo dito si Cristina palusot man sa iya. Si Frasco nanundog o nag-classmate palagi ni sila. Si Frasco nangupya mahigala sa answer ni Cristina. O sa computer pa ni giingnan si Cristina dong ang tubag na cut and paste na lang ako diha. Cut and paste na diha nya kanini ang ako may head sa delegation butangin lang nga part ka. Di malasa inang kalaki. Ako nang gipisa-pisa ha, ato i-point out ng iyang tubag. Wa magkalimao kini ang tubag. Nagtuo siguro siya nga, nakalusot na siya ng tubag. Ako i-point out ninyo, bida, pagkalapsaw kini tubag ha. Lapsaw kini nga tubag. Ha? Ang mga tao imo patuhon, okay, granting for the sake of argument. Kabahin ka sa delegation. Granting. So imong gipalabon pag yun na, dito, di day kunuhay mo buwag ni Cristina anang kasayon anang lahi man ang trabaho Cristina lahi man ang imo congressman ka man si Cristina secretary man cabinet member man so sa ba mag-uban-uban gyud mo wa gyud mo mag-divide and conquer unta at the time considering nga na ay bagyo grabe ha pero okay granting for the sake of argument nga muna sa laktod pagka-istorya ang mga mayor ini magmahay ikaw dok bida na maipit man ang kalakiha dok. Kay naaman may gala sa balaod. Ha? Nga kining mga local chief executives dili mo biyahe kung dunay mga katalagman. Ha? So Doc Frasco ni palusot na sa unahan pag ni palusot pagud siya nga di man kuno siya local chief executive tinuod bitaw. Kanang congressman di man na local chief executive. Maamong lagi mga mayor hinuon ani kalakiha. Likan atos Doc Frasco. Naman gid nga mo request dili mahigala pero mao lagi na mapahamak ning mga mayor ining kalakiha kay dako man kay diferensya nga wa man ka magsulti dok ng imong katarungan part man kas delegation. Maipit man ang kalakiha kay nga amo vacation man.
So wa siya sa Bagyo, iyang ipalusot. Ambot o makalusot man sa ombudsman, makalusot sa DILG. Sagol siguro kidat-kidat kauban sa partido o saon na pagpamaagi na. Pero ang mga tao medyo lisod-lusot. Wa ka diri pagbagyo, imo ding ipalabo ng ang imong pagtimbang-timbang unsay priorities kinabuhi, unsay priority nimo sa imong desisyon. Pero ano makalusot siya sa technical, iyang giingon nga ang iyang pagadto part siya sa delegation. Isa may mo issue nimo og certification ani nga part sa delegation imong asawa pod nga si Christina. Ingon na mga tao, oy, why unay dok, why unay? Nya usao man ning mga mayoron, lahi man kayo mahigalang tubag ni Doc Frasco di ay pag-adto makaingon to mga mayor oy napahamak man ang kalakiha. Nagsulti ta ka kung sa imong katarungan kay aron mo sundog na lang punta pa nimi, ha? Di man naman dag sundog ron kay naa na may official document naman na. Ang ilang pananghid mahigala nga matod pa mo request og authority to travel to London November 1 to 7 for vacation. Dako makay-diferensya kang Doc Frasco nga ingon siya kadto usa ka official mission as part of the Philippine delegation. Kada kong diferensya ng delegation o vacation. Sa laktod pagka-istoryas, Doc Frasco na ning kamot og lusot sa kagalingon. Bahala na mo mga mayor o saon yung paglusot diha, ha? Basta maluwas na siya, bahala na mong uban, ha? Maura po ni mahigala iyang gibiyaan ng mga tao sa iyang distrito sa 5th district o mga tao sa Liluan. Bahala mong maigo mong bagyo. Basta ako, ari kong London. Askang di malasa aning kalakiha. Ha? Unya, lain pa mga higala ang gikat and paste. Kanang puntuha nga, basige inyan sa Christina, ikat and paste na ako na, Dok. Kanang puntuha nga part sa delegation, usab lang kamay, ako may head sa delegation, part lang ka. Unya, ang sunod niya punto, ang unod, tanawa lang unod, na balikan itong kang Doc Frascong statement, tawag ko names. Aka na, oh. Matod pa niya, first paragraph, second, third, fourth paragraph. 1, 2, 3, 4. Okay. Fourth paragraph, matod pa niya. I arrived in London on November 4. Sabi na saya pa, niabot ako sa London ni anang Nobyembre 4. Sus, maoro ba ginang pag-abot mahigala? Pag-abot mahigala sa Bagyo in taong Tino? Ha? Iabot sa London, iabot po sa Tino taon. Sa iya mahigalang distrito. Ha? Matod pa niya, hayahay ka, Dok, kay may kinakas London. Ha? May pag-abot mo sa London, niya Tino may pag-abot din sa Bourbon. Straight to the point. Di malasa taon. Si Doc Frasco anang Nobyembre 4 niabot sa London. Pero si Tino niabot sa Bourbon. Ato lang ning agi katawa mahigala. Ha? Akong binisayon. Matod pa niya, I arrived in London on November 4 and upon learning of the severe flooding that struck part of Cebu, I immediately made arrangements to return to the Philippines the very next day. I secured the earliest available flight on November 5, departed London and arrived in Cebu on November 6. Di malasa. Kana bang pagbagyo ka diha? Kana paglurang-lurang na sa hangin nga taak ka diyan dito? Wa siya. Duha ka adlaw pa November 6 pa niabot. Kay matod pa niya sa Bisaya pa niabot ako sa London anang Nobyembre 4 og sa dihang nahibaw ako nga grabe ang baha nga ni igo sa mga bahin sa Sugbo. Nagdali ako pag himo og arrangement pagbalik sa Pilipinas. Pagkaugma dayon, nag-secure kuno siya og pinakasayo nga unsay available nga lupad nga eroplano na nang Nobyembre 5 og nibiya sa London og mo nang pag Nobyembre 6 niabot siya mahigalas Pilipinas.
Straight to the point. Karon kining atong hagpaton kini mahigala nga katarungan medyo lapsaw kini. Nganong lapsaw man ang nagbuking na pud nimo ini kini ang nagbuking na pud nimo ani Dok. Ang imong kauban nagyumayos kinyo. Kay matod pag kinyo diha pa man mo anang panahonas Dubai anang pag-atake sa bagyo. Pag November 4 diha pa mo sa Dubai. So si kinyo na konsensya siya. Napaginahabilin konsensya ba? Mayon na lang nahabilin gamay konsensya sa kinyo. Wa siya mo padayon sa London dahil. Straight to the point. Asalamat to doon para pag just to drive home appoint mga sukit tig paminaw. Andama ra to kang kinyo dong ato ipabati to kang kinyo nga kanana ang iyang portion lang ba. Kay matod pa ni Dok. Pagkaugma ko no pagkahibaw niya nga dunay grabing damage mahigala sa baha ang Sugbo. Pagkaugma ko no mura pagkaugma damlan. Pagkaugma ko no, kuha ko no sa nag-flight ko no pagkaugma, November 5, pagka November 6, niabot yun ko no siya. Niabot ka Sugbo, ni uli ka Sugbo alang sa mga tao o niabot kag Sugbo kay mo arenas BBM. Ang nagbuking ni Dok, ini yung katalungan, ako lagi nang ipunto por punto ha. Ang katong unang punto part sa delegation, di malas kayo kubang mayor ato, kamo mga mayor na minaw ron, simi-ipit yun mo ining kalakiha. Kan sige mong Dok, kay kamo ang inyong pananghid, vacation. Di agi yung dokumento, vacation. Ang kang Dok, delegation. Nga karon ngalitas pizza. Ha? Pero, wala naman tayo oras gisi niya. Sana mo kung kesos minya dire. Wala naman tayo time naman di ay. Ugma lang ta magtiwas na na mga higala, kay oras naman tayo ni ron. Ha?